Ka-journey, kabalo ba mo ngano ang Indo-Pacific region karon usa sa pinaka-strategic nga lugar sa kalibutan? O nganong daghan superpower sama sa US, China ug Japan pirmi mag-focus ani nga region? Real talk ka-journey. Kung tan-aw nato ang mapa sa kalibutan, ang Indo-Pacific region dili lang ordinaryo nga lugar. Kini nga region naglakip sa daghang importanteng nasod sa Asia ug Pacific. Sama sa China, Japan, India, Southeast Asia ug Australia. Pero unsa gyud ang nakapa-importante ani? Una, major trade routes. Daghang barko nga nagdala sa produkto sa kalibutan moagi diri. From electronics, oil, food supplies ug daghang business goods. Daghang shipment moagi sa mga dagat sa Indo-Pacific, meaning kung adunay kagubot diri, maapektuhan ang global economy. Ikaduha, important sea lanes. Ang mga dagat sama South China Sea, usa sa pinaka-busy shipping routes sa kalibutan. Halos trillions of dollars worth of trade ang moagi diri kada tuig. Mao nang daghang countries gusto nga ma-secure ug makontrol ang region. Ikatulo, fast-growing economies. Daghang countries sa Indo-Pacific karon ang kusog kaayo mo grow. Countries like Singapore, Vietnam, Indonesia, og Philippines. Pero dili ko sure karon ha. These economies are expanding. Meaning, daghang business opportunities, daghang investments, og daghang development. Pero ka-journey, na ako'y realization ani. Ang kalibutan, murag negosyo pod. Kung asa ang trade, opportunity ug growth, dito pod ang competition ug tension. Unang importante nga kabalo ta mo observe sa kalibutan. Kay ang global events usahay mo apekto pod sa atong negosyo, trabaho ug investments. So instead nga mahadlok ta sa mga panghitabo sa kalibutan, mas maayo nga ma-inform ug ma-aware ta. Kay ang knowledge dili lang para sa school. Ang knowledge mahimong advantage sa kinabuhi. Sa sunod nga episode, ato nang tukion ang episode 25. Unsa gyud ang South China Sea issue. Padayon, ka-journey. Ug ayaw kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. Padayon ta, ka-journey.